Hours no? Wapo. May nabuhing pobre na eh. Nani ni. Hmm. Wapo na, wala isda. May isda bossing? Gamay, kinsi. Put pila ni ka oras kuhaon ka tunay oh. Mo ning mananagat diri ka tunay sakripisyo. Ambot na lang. Di man mag-bout-bout. Wapo. Ay sa bawod kung hangin mo ni mo kon siya mo Mon. mulutaw. Ka tunay halos ta ng pukot. Di na makita. Dara ka tunay ambot eh. Kuya pud ka tunay. Pero dili sa tanang panahon ka tunay ngani ka tunay may pabor pa ang Ginoo ka tunay ba. Mga pili na ka oras humanon busing. Patgurul. Upat ka oras? Sobra pa. Sobra pa. Siguro mo 5 round off. Test naka video ko ani ka tunay ang mga kapait ba sa kan ba kay mo mga maagian sa mga mananagat ka tunay. Laipod ni siya nga kuan ka tunay nga panagat. Pambaho man siya. Pambaho ni busing no. Hataw siya ka tunay ba. Kana sa ibabaw sa dagat. Kunya ang patawa na mulutaw na siya. Kunya ang mga hataw nga isda kanang lutaw nga isda baho sa gunsa. Kaput. Pwede ba pambot? Basta lutaw, pwede barko. Makuha nga ni malukot ba. So kana mutuway na siya, mutuway bang isda ka tunay. O mao niyo. Kaniyo mulutaw niyo. Basta hangin ka tunay, kusog ang hangin. Gahapon ug karon kusog ang hangin, o mao niyo. Pero ang pangutana, may silindir ba sila? Wala. Kaya na may pangina, hanglan. Na may pamilya.